22 katuig ng truck driver ang 41 anyos nga si William Matos Guardiario nga taga Davao City, Davao Cagayan ang iyang rota. Dili gyud mo kumpiyansa si William ug ginasiguro niya nga kondisyon ang iyang gimanehong truck. Kopras ang iyang ginadeliver ngadto sa sakaplanta sa mantika sa Sasa, Davao City. Mga brake, tapos kinahanglan nga mga helper ta. Bawat truck nage helper. Ano man sir, sabay dako ba siya katabang anay? Dako siya katabang kay makakalantaw-lantaw siya, magsinyas-sinyas sa mga kilid-kilid para makita ano to tanan ba. Kagabii, patay ang truck driver sa YM Cargo Transport Corporation nga si Gerson Almero Ariston, 48 anyos. Igulang gihiling ni Ariston ang truck nga iyang gidriban sa kilometer 12 sa Sasa, Davao City. Apan kalit kini midagan, hinungdan nga naligsan kini. Nasubay nga natanggal day ang brake hose sa truck nga gimanehon ni Ariston. Alang kang Police Captain Ryan Ramones, ang Deputy Station Commander sa Sasa Police Station 4 nga obligado ang mga driver nga pagsusihon ang ilang sakyanan una mobihaye. Hilabi na gyud sa mga nagmaneho og dagkong truck adunay lagyong destinasyon. Kaning mga ingani nga trabaho manggod napon sila SOP, safety, road safety ba, na every time mga dagko nga truck nga ginamaneho na gini dapat siya kauban kay mutanaw sa side, both sides tungod sa kadako sa ilang mga sakyanan. Dugang ni Ramones ang ayang masayod sab ang mga driver sa mga angeng himuon aron makalikay sa disgrasya. Ingani po dapat naay mga ipang-check kabalo man dapat ang driver gyud nga unsay dapat niya himuon nga dili siya madisgrasya, like kato gikalso nakabutang gid siya dapat og bangil dito or nanawag siya kauban nga makahatag siya makaproduce siya og pangbangil-bangil dito bago niya ayo nang ilalom. Kanunay ang pahimangno sa mga otoridad sa mga driver nga kanunay mag-igmat, susihon ang sakyanan unang biyahe, hilabi na ang radiator, brake fluid ug ang hangin sa ligid aron makalikay sa posibleng disgrasya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.